Asa na kaning mananap? Asa kanin ang suroy-suroy karon? No, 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 no. Yun. Ani, oy. Medyo halawi kayo ba? Talanawa ra. Naaman di ay video diri mananap. Kinsa po kayo nagbinuang nako ni? Anga ani, oy. Anga, uy. Sininasipiat din sila ba? Kapoy baya kayo mahimong balao-balao ba? Sus. Anga ninyo, oy. Sa lakit ra ba kaya akong likod? Medyo gitripan yung gus mga mananap. Anga, uy. Anga, uy. Sa lakit kaayo, oy. Balasin mo ron. Kinsa na pud kahay nagtrip-trip na kuaning mga mananap. Medyo sa lakit kayo kung tuluhod, oh. Kung tuluhod, sakit kaayo. Akong siliko pod. Medyo binuangan dyan ko aning mga mananap. Sus. Wala rabukoy kwalarta din nga ikapahilot na ako. Anga pud aning mga mananap. Uy. Anga, uy. Dito magiskot anak. Sa lakpan na ginako ang nagbinuang nako ani. Medyo maipit yun sila ani. O ipit oy. Medyo gibinuangan dyan ko aning mga mananap. Makabalos ra bang yung kuhanin nila. Di lang karon basin ulugma, puhon. Dito mag-iskot, anak. Ang ato lang ba? Medyo kalapoy, manday magbalao-balao, no? Di manday lalim. Uy. Dili manday lalim, magbalao-balao. Hilinay kay mulagaw, uy. Kunya medyo halapa rapid kaalayo. Sa lakit man sa tuluhod o sa siliko. Anga, oy. Medyo naipit yung ko. Naipit ko gamay, oy. Sa lakit kaya kong likod. Uy, sus. Magpahilot yun siguro ko, ani. Wa man ganit nagsilbi ng akong Under Armour o sa siliko. Anga po tali. Medyo gitripan ni Gunila ba? Dito miskot anak. Dugay ng putas kalihukan. Adto na ta. Kabalos ta nila. Kabalos na naman mga mananap. Anga, oy. Nanap po di ay daan sa video. Mapus na po sa social media, ani ba? Anga, ani, oy. Is mga solid followers sa diha og subscribers na solid followers and
supporters, no? Simi, paminaw yun mo, ani. Kay, para sa inyo ni ba? Anga, oy. Amang shout out, taron. Nalagod gusto shout out. Kining akong mga, kung ano ba? Akong mga kailagid kaayo sa mga kalihukan ba? Shout out ay ni Kuan. Ni Chris Antapalis. Ganahan po siguro ni sis ako ang mga content ba? Anga, oy. Basin po siguro magkalatawa sa ako ang nawong. O kang Kuan po, shout out po kang Irene Ceballos Gulis diya sa Proxy Usminya. Anga, oy. Kung kang Kuan di ay pod. Kini mao gyud ni pinakasulid na ko gyud. Pinakauna gyud ni comment section ba. Shout out ni Gab Kalimpusan. Shout out sa imo, idol. Salamat kayo sa inyong suporta, ha. Medyo ni crossover man gani akong mata, oy. Anga po na ning mata, ha. Maurag yun eh. Crossover yun, oh. Nisambot pa. Shout out ni Rina May Habinis ug sa iyang family. Ug kuan, especially daw sa iya daw mama nga si Trinidad. Shout out sa inyo, ha. Salamat kayo. Ug kuan, kang Gab Kalimpusan. Shout out yun ako ning tarong. Shout out sa inyo, hadol. Siyempre, shout out mo ni Jinky Hiramis. Anga ni mo ti, oy. Dagang salamat sa inyo, ti. Ug kang Kuan pod sa akong silingan. Shout out po ni Kuan, oy. Ni Bibi Richil Uraga. Medyo nakahiring po siya sa akong mananap. Anga, oy. Dagang salamat sa inyong tanan, ha. Maurat to. Kay muraglain naman niya akong pananaw. Medyo simi na. Naduha naman niya akong cellphone. Salamat sa inyong tanan. Maurat to. Shout out sa inyong tanan, ha. Murag yun.